kana siya. Taga diretso mo, ma'am? Cebu dito, sir. Ah, taga Cebu. Tuburan. Tuburan, Cebu. Sus, sige ko dito. Oh, wow. Dito kailan mga tanong. Ayaw pag-landscape. This is very beautiful. Honestly, wako kibaw kung asa ko karon. Asa rin nga part sa Taguluan? Santa Cruz, Taguluan pa, di pa Villanueva. Dili pa. Na sila yung mga baligya diri nga sweet corn, no? Sweet corn. Ba? Doon ay daghang na maligya. Actually, doon na po ay daghang doon unahan po do. Kini? Binaki na na, sir. Binaki. Ikaw gahimo ani? Ikaw gahimo? Imo ante? Ikaw ray maninda. Pila po ning 25 ang putos. So sa ubang lugar, labi na sa Visayas, ang tawag ani pintos. But there is sa Misamis Oriental, binaki. Actually sa Mindanao, kasi asa ka, basta makita ka ni, ang ilang tawag binaki. Bachingko. Kani, usisudan eh. Mais. Ah, mais, pinito naon? Ay, wow. Balita ko ana ron na. Hasta po usaan niya. Usa po ani ha. Usa yung ngalan? Dimple, sir. Dimple. Taga diri ka? Taga-unahan na, sir. Taga-unahan ra. Okay. Ah, taga Taguluanon jud ka. Okay. All right. So karong adlaw ato ta og Claveria. Kay mag-nature tripping ta. Mga ka 1 to 3. Morning highway padung sa Villanueva. Nya from Villanueva, ana ta muliko patuo padung sa Claveria. Usa ka mais o usa ka sweet kaning binaki. Cheese? Ayaw lang. Ayaw lang. Okay. Mais and binaki. Dims ko and dims 1 to 3 gawens. Tagahanti kag sticker ha. Oh, kana siya. All right. Thank you. Bye-bye. I don't know kung nabaka ni tagya ang mais. What? But naagid siguro tagya ni. Wala pa may bunga. Well, of course, I'm just joking.
Actually, I don't know kung asa ko karon, but for sure naanak ko sa Claveria kay nakaagi ko ganina og niingon, welcome to Claveria. So, your friend here, Gawens, is already in Claveria, Misamis Oriental. Well, nihunong lang ko. Likod-lingkod rin sa Pledge Dalan. Tungod kay nipahuway ko. And of course, dili kinahanglan nga nagkatagwarta aron nga ma-enjoy ta sa tuwang life. Ang poblasyon to amang dito. Murag nahog magod nga ang ilang poblasyon naa sa sakaon nga bahin. Na dito ilang merkado, na dito ang uban nilang mga government offices. But ang ilang municipal hall na diri sa highway gyud kaning padung og Hingoog City. So na po diri ang ilahang police station o fire station. Labang ta. Oh, nama dia Brad. Brad. Oh. Wow. Oh. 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 Ini dagan sa babaw. Oh. Dagang kayong bunga. Gagmay pa. Well, I'm pretty sure nga kana diha nga mountain doon na siya ipangalan. But what's the name? I don't know. Doon na po daghang na maligya dito. Mangga and then muraog doon na maligya dito shake. But ang ako ang paborito. Nadiri ako ka nag-aso-aso diha. Right, mga tanah ta diri. Hi, sir! Hello, ma'am. Good morning. Doon ay aso-aso diri. Ariman. Sir, inyo ni tindahan? Namoy gaserve mo og kape? Kape? Oh mo. Order ko kape. Ha? Kala lang. Mag-share ka rin. Oh. Di actually last time diri ko, nikaon ko sa inyong RM. Oh. Ya karon kay medyo busog ko man. Magkape Kape sa kape. Sabi ko, igawin ko nitong bagay. Naman na mong RM, sir. Oh, ilang RM. Ga bukal-bukal na. Oh. Oh, wow. Kani? Oh, yes ma'am. Kanang coffee black. Pagkuan. Sa laro nimo. Oh, wa mo gilain ana, salad ra magid na siya. Minis no. Kay ipakita nako ang imong gwapa kay nga litos. Kining diri rin ni Claveria gitanom. Oh, dia sa Kalingagan dapat. Sa Kalingagan tos ubos. Nya. Abot lang ko dinhi kay para mahurot. Mamahurot nimo. Unsa ni siya klase nga kuan? Nga litos. Bionda. Bionda. Pila pod ang imong baligyan ni? 50. 50. Oh, laliman ka na oh. Mga kawan to 3. Oh, lettuce. Tag 50 ra. Taga dire jud mo, ma'am. Cebu dito, sir. Taga Cebu. Tuburan. Cebu kaya. Tuburan Cebu. Sus, sige ko dito. Tuburan? Oh, sige, bago lang ko dito. Sir, sa Sandayong ang among barangay. Ah. Sir, sa kuan. So kanon naabot maka diri, ma'am? Nanginabuhi. Ikaw po sir, taga Cebu. Sa Laguglong. Lagonglong dire, Misamis Oriental. Oh. Manag-asawa? Okay. No? Pero dugay na may dali na kuyo. Oh. Dugay na Yes, kami. Sa sa pagminyo. Diri na mo. So pila na katuig? 40 katuig. So 40 years na sila diri sa Claveria. Gamay pa ng street, sir. Kana ko street. Gamay pa Oh. kay na.
Nana mo diri. Nana mo diri. Pero kani adto, di man ning ani no. Padili pa. Kamay pa kayo Kamay- kalsada. kamay kalsada Isa lang niya, kali, Isa lang kali. Unya gamay ra tao mga nino. Oo. Dili pa will ron. Baka So- ako, nag-beach the bunso ko sa Barangay Luna kay 93. Ang Oo. akong household, dili 15 ra ka po. Ah, mo ba? O, gamay ra kayo ni. Oh, kaswito jud ka kay Barangay Health Worker man ka. So, kay bawo ka pilay mga panimalay, Oh, no? karon daghan na kayo. Hindi na bumok la Maria. Alright, order ko ka kape nilang ma'am. Ma'am, sa ngalan niyo, ma'am? Dita April. Lita, Abreu. O, ikaw, sir? Reno, Aprio. Reno. Lita o si Reno sa Claveria. Ikaw, ma'am? Ano mo sa Tagikan, Sir Sibo? Oh. Sa Katmon. Uy, Katmon. Oh, sige po ko des Katmon. Katmon o Bourbon. Norte, norte. Namigay kape. Namigay kape kay ang nakalamian ni ang view, no? Ang lugar bugnaw, bugnaw hangin. Nay Street Street. Na dire ang naka-display ang sudan nilang ma'am. So, oh. Ilabi na to sa mga riders. Dire mapit. Mahimo ka makaon dire. Paborito nako, paklay. Sir. Ano akong paborito, paklay. Unya humba nga pista style. Pista style. Wow, pansit. Doon na po sila mga kuan kaning mga kakanin. Oh, ay bingka. Bingka. Oh, murag Mandawi bingka style. Ah. Kanya puto. Doon na po sila sari-sari store dito. And then ma'am, okay ra ma'am, ipakita na ko yung tindahan. Oh, ay lang. Ref nga to. Ya, nabot sila mga lamisa diri oh. Wow. Mapiyot man sila. Nice ma'am no kay Kinanira, no? Hindi na mo sila ka, di may ka-repair siya ka, di ba na mong area? Ah, dili na inyo ang area. Sa man gaabang ka o sa man? Wala. Wala ra. Repair lang ni. Ah, kamo mo'y ga kuan ga. Gamito na nila na kung amon sa lintuhon. Oh, Lang lang. lagi. Pero nindot no kay gipagamit ninyo sa inyong yuta nya makanegosyo mo, no? Kasi nakakuha sa tagiya ka, Lagi. wala yung abak. Mayog kinaiyang tagiya. Yan na ilang kusina dire. Ya, wa man sila siguro na sila linyas tubig pero punduhanan nila sa tubig. Punduhanan is tubig, ma'am. Ah, ay lababo dire. No, simpleng tindahan but nice kayo kay ang iyahang view o iyahang weather sa Claveria nindot bugnaw. Gawins. Gawin sa kanya. Oh! Of course! Tacos Claveria! Sa Mindanao! Huh? Right. Sorry ito. Hello! Doon ay daghang namaligya doon eh. Mangga slice of Pinaki. Dili na ni boss sa Claveria. Pila po ning pinanitan? Tag 50 na ay tag 60. 60 ni 50. Binaki 100. kung usa lang 40 isa. 40. Ah, okay. Thank you boss ha. That's okay if there's a demand. Usa ka gyud ang price. Hi ma'am, good morning. What's that? Shakes? Not soda, sir. Ah, fruit soda. So katong sparkling nga water. Wow. Tagpila? 39. Dunay 49 ang 22 ounce. 16 ounce ang 39. Alright, nay mango, green apple, strawberry, lychee. Tapos may milk tea, sir. Hi ma'am. Kaway-kaway po. Nani sila diri nakapisto sa kaning Nay Ostrich Tree. Kilid lang. Hi ma'am. Sir, mong vlog, sir. Ah, taga-anti kag ko na sticker. Nakos YouTube. Ah, 1 to 3 gawins. I thank you.
Okay, thank you. Alright. So kini siya free ra gud ni siya nga view, so dili ka kailangan gasto. Dahulong lang ka sa plane, makakita na kag nindot nga view. Sama ana. Hello. 1 2 3 Gawins. Gaan di ka kuan sticker. 1, 2, 3, kabit. Ano yung naon niya? So maningin ako nga di na kailangan ng kwarta, laki nindot, very magnificent view nga naa ka dire. It's like we are in Mars. Very red soil. Let's touch it. Murag gid siya clay. Well, if you're going to ask me kung inana ang yuta sa Mars, I don't know. Wow. Doon ay dagang namaligya dito. Wow. Hawa. Hello. Claveria view deck. Hello, good morning. Morning ba ba? Oh, morning pa. Sir, pila ka entrance, sir? 30. 30. Doon na sila entrance nga 30 pesos. Kani siya, sir, property na siya sa LGU. So municipality of Claveria nga tourist attraction. Thank you. Sir. So tagaan ta nila ginani ticket. Wow. Look at the view. Makakita ako dito og mga balay-balay sa layo. So if you're going to ask me kung nanamaya dito, I don't know. Basin, kaya may mga balay-balay. Hi, ma'am. So dunay marka. Municipality of Claveria. Alright. So ilang main crop gid is ang mais. But nakakita ko dagang prutas, marang, mga dragon fruit. Sir, ngapon. Ay, pakita na ko sa inyo ang view, ha. But doon ay uwan nga padong, oh. But here kita pa na to ang view. Wow. Wow. Nay, maganda dito. Oh. Oh. Okay. Dunay sa babaw, mahimo ka dito mukaon. And then siguro mas nindot ang view dito. Right? Sukang pinasarap. Wala siya og sinamak, bro. Wala siya pinakurat, oh. Kani dugo siguro ni. Dili, kalamansi. Kalamansi, honey kalamansi. Alamang. Uy, na yung mga lain-laing coffee.
Arabica coffee. 230. So napod sila yung mga souvenirs dili nga mga merch. I love Claveria. Yan. Napod sila. Mga baligya. Hi ma'am. Pwede ram sa kasbabaw? Yes, sir. Ayun lang sa taas. Ah, okay. Na sila butangan nag stickers. Pwede ka mo butang og sticker dia? Yes, Papili? pwede kayo, sir. Alright. Anan na bakante. Ah. So, Cebuano 1 to 3. Si Buwan mo ito. Oh. Kaninang gamay nga sticker itong gamiton kay gamay ang space. Okay. Tagaan pa taka ha, napailain. Mangayo mo? Ah. Dapat ay mangayo, sir, oh. Alright, ma'am. Hello, ma'am. Pwede dumagan. Sir, exchange sticker, sir. Doon ako sir. Okay. Ano Okay. tikaw niya sir? Okay, na ako sa YouTube, sir. YouTube, Oo. Facebook wala ka. Na ako promo po ako pagsugod sa Facebook. Mas focus ka sa kon. Focus ko sa Sure mo ko nang kon ito. Sir, sa imo. Ang partner. Pilot ra ko niya sir sa drone. Sa doon. Honey drone adventure. Honey drone. Okay. Adventure. Hello, ma'am. Hi, sir. Shout out. Bukidnon. Bukidnon. Bukidnon vloggers. Alright. Saka ko, mama. Yes, So, nay, pwede de ka may mumakaon dito ko na mga lamisa. Hi, hello, sir. So, mahimo ka mo park di. Ako yung park di kay para ko sa babaw. Yan, voila. Ano dia? Bagga kayong lasang dia. Ito doon na yung mga panimalay dos ubos. Wow. Alright, taog ta. I don't know kung makawid nila ko. Bugat ra ba ko? Sir! Daghang kay view dire. Mga beauty ba? Daghang beauty. Oh. Beauty sakto kayo. Oh. Kato dito kung ganano, bagka pa kay kahoy dito. Oh, wow. ikaw. Kapatong dito ang mais dito. Wow. Wow. Oh. Kita ninyo? Wow. Nindot ki siguro ni kung dili dagom. Medyo dagom naman good, no? Gani dili kay hayat mo. Dili po, smile po dili oh. One. Ay, dapat ang tinoon. This is another attraction here in Claveria. Indot kay mga tanom. Ayo pagka-landscape, awa. By the way, doon na yung mga restaurants. Ito dito. Ano ba yun? Apa dito? Demetrius Sky 88. Doon na pa yung line dito. Hiraya. Wow.
bench. Suroy mo. Wow. See? Ah, okay. Naday ko andere. Kakaon gyud ba? House of Grill. Ah, diha. Then Harper's Bistro. Ah, puro mga restaurants na dire. Ah. Ah, Filipino food. Are tadi speakers. Let's see. Ay, mo breakfast meal man ini kailan po. Platter nila. Ano ba mga platter? Roasted whole chicken, barbecue platter. Wow. Cebu. Uy, Sir. uy, kita juga na po sa Cebu ba mo? Yes, sir. Cebuano. Ah, Cebuano Cebuano 1 2 3 no. Oh. Ay. Sir, name sir? Melon. Melon taga dire. Taga Taga Cagayan de Oro. Pero nakita na ko ibong mostly sa imong mga content sa Sa YouTube. Amerika ng Migo Bay. Okay. Okay. Sa Cebu. Sige. Hi ma'am. Enjoy. Yan, Sir. tayo. Wow. And here. So, I'll tour you around. I'm not really very familiar about this place, but ito suwayan. Ningkamot ko nga ako ma-describe ninyo tarong. This is my second time here. Wow. So this is a work in progress, mga ka-1, 2, 3. Bye. Sir. Kami 40 nga pizza bay sa Dimitrios if you want. Oh. Sige. Thank you for the offer, sir. Sige, sir. Alright. So here, tunay lang himoon dia. Wow. Ato i-try dere. Very nice concept. Ato ta dito unya, may kabayo dito. Over there, dunay mga ranchuhan. Makakita ko dire, dunay mga kanding, dunay mga baka. Dito sa layo gyud dunay mga baka, herd of goats and cows. Sakto ba to? Wow, very nice place. Luwag kayo. Diya sa ubos, doon na sila ibuhaton diya nga another attraction. Hinganlan nila lotus, but it's a work in progress again. Arita dire. Wow, nice. One thing I noticed nga there is Mindanao is that they're very particular about taking care of nature. Hi ma'am, good morning. Wow. Dugko kayo nga kabayo, eh. Hello, my friend. Oh. Wow. Very nice view.
Pa dito. Ito lang oh. Na soon will rise lotus. So that will be another attraction nga we will look forward in the future. Alright, so that's it. I think it's already 12 noon. It's time ang nita tag paniud to. Oh, dili tinuod, but tinuod ay. Wow. Another restaurant here. And then here, Demetrius. Alright. So doon ay viewing deck doon eh. Po kuyawan eh. Tawa. Wow. Tawa. Luma dia. Wow. Oh. Doon na pa ilain dito. Ay dagan no? Ay dagan mga restaurants but wala pa nag-operate na sila diya. But look at the view. Wow. Let's check kung available na ang amo ang table nga gi-reserve. Welcome, Gawens. Let's go. Some tables here. Dengan tao. Wow, some sweets here. Sigurado ko lami ni. My favorite na yung color ang violet. And then nasa sila yung moist chocolate cakes. Parang itong view nila na dito. Pakitaan ako ninyo ha. Wow. Look at the view mga ka 1, 2, 3 oh. Baga pa kay glasang dito eh. Huh? I don't know sa nakakahoy murag falcata. So ano ito? Link ko dito. Oh, I guess mag dito may gikan na tuyok. So amo orderon ani. Miss kaning inyong kalderetang kambing is a best seller no? Yes sir, itong best seller. Alright, so pinalatik na Bisayang manok. Bisayang manok, pinalatik. Kasi kanding lang ta. Alright, so mo-order mi aning Julio's fried chicken and then kalderetang kambing and then kaning sotanghon gisado. Kana lang and then ang inyong rice Natin platter sir, good for 4 atong platter. good for 4. Yes sir. Alright, so usa ka platter and then usa ka duha ka beer San Miglite and then unsa inyong kuan miss unsa inyong juices Juice. lemon fizz Yes, pwede nis bata pwede sir. okay so usa pod ka lemon fizz and then duha ka San Miglite. So na ka dire inom pug beer and then mong view dia.
Time check. Let's just put it in here. 1 p.m. Nakatawa. Na may fried chicken and then kaldereta usa jud ka platter. So nindot na no kay daghan gyud ba. Yeah, we have our sutanghon. Lemis ka platter. Daghan kay nga rice. Alright. Look. Kita na ko ninyo ah. I agree with it. First one. Isa pa. Wow. Another one. Ano yun ta? Mga ka 1, 2, 3. Tapos araw dire. Una. Oh, Allah, dia. Oh. Oh. So kani nga chicken? Julio's fried chicken. Julio's fried chicken, the cook egg. Portions. Agree. Another one. Shrimps, oh, shrimps. Sa ako masulti kay naghan ng ilahang serving doon. Namin dagan pa ng serving. Wrong. Ang kumara na ng food vlog ha. May dili dry ang ng chicken and then lindot ang coating. Okay, eating lemon without making face. Remember, I'm going to score you. No. One more bite. One more bite. Show me your face. 9/10. Trying literally. Una. Una. Selain sakas babaw. Wow. Okay. Dunay telescope. Muhuga og muhuga 10 pesos aron nga makagamit ka ni. Okay. Very nice. Wala mga lamisa.
Dede dunay bangag diha. Kanay lang mga chandeliers. Wow. Kana siya og porma og ulo sa eagle. Then siguro pwede ka musod dire. Ba't ilang gi butag PC di makasod. Pero siguro nice siguro. Oh. Ah, okay. So dunay bangag dito, pwede kang muli-li sa view. Di masudlan? Pwede ra? Ah, makasud ra dito? Dili ra taman. Ah, okay. Scout na to. Dili ra taman. Ilang ibutang abong. So dito dunay duha ka bangag. So mo nang silbi duha ka mata sa eagle. Yan pwede ka mo latay diri. Kuyawan man ko kay law man kayo. Anyway, aliksik na but hayag magyapon sa kapita. Pagdawa kayo. Wow. Tubod. Oh. Madunggan ako diri ang tubig. So dunay suba or stream sa ubos atong tan-awon. Naagyod. Oo. Alas pikas, taka na to. Bantog ra doon ay mga tubod. Bugnaw kayong tubig. Gikan atos bukid gikan. Tubil. 30. Zero ka na tubilan nimo imong container. Sing asa na tubod. Unsa ni nga barangay diri? Ha? Himbaluran. Part lang mas Claveria no. Unsa ninyo baligya? Basket kani. Kamu rin gahimo ani? Unsa ni siya kawayan o uway? Uway diri nagikan. Uway. Wow. Basket. Kani kay dunay takob. Okay. Saan tos gawas? Pila ning gagmay? 50. Wow. Unya kini 150. Kani 500. 500 ning nay cover. Ya kini 450. Kani nang duha 250 ning gamay. Made of ratan uway no. Kani diri mga ka 1 to 3 baga paking lasang din napita atos babaw di na nato makita kay fog ayo. Pure ratan 50 pesos.